O kani. Ha, kani. Nakatisting na ba ka nga mihilak tungod sa babae? Babae. Ha? Musunod nga Congressman Joman Alba, nakatisting na ba ka nga nangupit og kwarta sa pitaka sa ginikanan? Depende sa definition sa kupit. Nanguha na sa bulsa. Nakatisting na ba kag pangutang nga wa na nimo mabayaran? Yo, what's up mga bitokon? Welcome sa lagi dito sa akong YouTube channel. Og na ako'y na-discover diri nga cafe. Nindot kayo kaming kaning mga dagway nga mga endangered species. Di na kayo liganan mo ato sa mga cafe nga mga crowded na ba. Gusto ta ng mga medyo green ang palibot, gwapo ang view, ana. Siyempre, na ako diri sa Nirvana Cafe. Timing kayo, namagoy housing diya nga at bang aning Nirvana Cafe nga nakoy kailal ya. Di ni basta-basta. Morning mo sunod na mahimong congressman sa Bukidnon sa District 1. Oh. Kani pag nga distrito sa Bukidnon, abay pag yun ni sa Distrito 1 sa Cagayan de Oro. So dapat dikit mi mag-amigo mi ani kay silingan mi Bukidnon o Cagayan de Oro. Wailain kauban ako si boss. Musunod na congressman Joman Alba. Mayong hapon sa tanan, mayong hapon. Na ako'y karon gipauso karon sa akong mga Facebook ang yes or no challenge. Okay. Ipiparahan kita ka yes or no. Okay. Pero nakoy mga pangutana, ang imong tubag yes or no lang. Okay. But before that, tilawan sa nato niyang food. Tilawan. Tilaw sa takadyon lang. Wanan, naurot na ako. Sarap. Lami ng burger, sarap. Okay. Or basing gutom lang kita. Okay, tingnan mo na. O, syempre, ikaw dati, boss, former ka, naka sa corporate nga company, di ba? Asam ka, HR ba ka? Yes, HR. Mo gyapon na imong gabuhaton zona for 12 years. So, more on nagkuhan ka sa mga trabante. Yung na. Employee relations, labor relations. For 12 years. Yes, Ba? Okay. And then after that, manage ko usa ka bangko, Okay. Rural Bank. So, and at the same time, alalayan nato si Pong Malu. Okay. Teka muna, break muna tayo. Ano yan. Ready na ba ka sa akong mga yes or no? Muna akong kuhan. Yan na rin mo ni. O anara, kung imong tubag, yes, ipakita yes. Kung no. Okay. Ako, nitubag naman kuhan ni sa uban ako. On. Nakatisting na ba ka? Nga nagsuka kay grabe kahubog. Wala. Ano Po. tubag? Ipakita. Wala ko No. Pero gainom ka. Occasionally. Pero wala ka katistingan ng ganang hubog na maoy. Na magsuka. Oo, magsuka na. Wala pa kasuka na. Pero usay mo last ni mo remember na grabe ka kahubog. Ano naman, Oktoberfest. Pero usa man ka mahubog, matulog lang, magyaw-yaw, magsayaw-sayaw. Tulog lang. In fairness. Pero wala pa katistingan. Niabot o bulwa. Wala man. Wala. Buutan. Wala. O, gani. Comment mo below ha kung basin nakalimot lang siya. Basin nakalimot lang siya itong time kay hubog siya. Kanang, siyempre kainom ka, partner. Oo. Sakay ka sa bus. No? So, kinahanglan dito ka muna og sa Nilahos. Amo na akong next question day. Nakatisting na ba ka nga nakamata ka sa laing balay?
Pag mata ni mo, lo, kisa maning balay. Wala. Wala pa ka testing ana. Good boy rin ka day. O gani. Ha, gani. Nakatisting na ba ka nga mihilak tungod sa babae? Babae. No, yapon. Sila mo inihilak sa imo ha? Wala. Ha? Wala sa kay gipahilak nga babae. Wala pa man. Wala pa man sad. Wala pa. So wala pa ka nakatisting kana medyo broken hearted ka. Sa unang mga panahon, kanang medyo si crush, Sa giba. high school, mga inana, mga crush. Tapos wala naka naingana pero wala pod nihilak. Wala man yan. May magditsuraan ba? Ano lang, Medyo na-depress lang kamay Depress pero ka wala in the moment yun nga nihilak. wala pa man. Wala pa na sa punto nga maghikog. Very good. Kani. Nakatisting ba ka? Nga gibunalan sa ginikanan. Oo. Yes. Unsay style sa pagbunal sa imong ginikanan sa una? Siya man si imong mama o imong papa? Mama. Unsay style sa una? Wala ka nang kay kanang lagi ba kanang late sa gabi mo uli. So syempre na may mga assignment sa balay. So abot sa balay. Ano pagyapon ba? Medyo stricto ba si mama nimo nga dapat study gyud ana? Medyo nga na ba? Unsay gamit pagbunal sa mo Ano raman to? Kanang yantok. Unsay yantok kanang Kanang ratan ba? oh my god, sakita na Pila ka latos na o sara? Mga Ay kanang uway? uway. Kanang uway nga ha? Gahi man na. Oo. Gahi na. Pila ka bunalan na? Saraman. Asa dapit nga spot ang tirada, dili po sa tuhod. Lubot. Lubot. All the time sa lubot. Wala na pildo pa. Ha? Wala na pildo pa na. Buna lang. Katong mga elementary pa mi na ay Grabe ano? pa. Nabay nga ano? Ay libro diri ba? May galing sa una, wapay bantay bata 163. Wala pa. That time wala pa. And kanang panaong ka sa among mama. Kinahanglan mag-pray ka na walay bisita. Okay, medyo maulawan ka. Kay kung may bisita, mas magdugay ka diya. Tama. Explain pa man niya. Nani man gud ang nahitabo diya. Lahi, di ba? Normally pag nakikita. Lakaw na. So minsan nga, kanimang gumunin na siya kaya. Ako mama i-explain niya yan. Inani man gud ang nahitabo. So ikaw, nakaanak ka dito. Ano sa manisa mo man na mag-explain? And then, partner, libro nga World War I ba, dire? Baga kayo, ano? Pictures World War I. Wala na po yung munggos sa tuhod, wala na yung munggos. Wala. Kana lang suhawi kayo. Hilak. Oo. Hilak sa kaulo. Isumpay ko na lang ni. World War I, World War II sa pikas. Anak ako. So nakatisting na ka nga nilaya sa balay? No. Wala sa nebot sa punto nga mag-aksyon og layas? Wala man. Wala. So ipakita, no, wala. Medyo aksyon lang mahay. Siyempre, bata pa ka, naman kinimay nga na mahay, pero wala gid sa punto nga mo layas. Wala. Very good. O kani. Nakatisting na ba ka? Musunod nga Congressman Joman Alba, nakatisting na ba ka nga nangupit og kwarta sa pitaka sa ginikanan? Depende sa definition sa kupit. Nanguha na sa bulsa. Or Siguro ka nang- nanguwag pitaka giabri nanguwag 20 sinsilyo ana. Wala man kapitaka kung mama. So sa Na mga may drawer nga na dito ang mga sinsilyo. So abri man to permi. so pwede ka makuha dito. Pwede ra. Pero kabalo ba yata ang instruction mananghid? Kung dili all the time makapananghid. Pero wala nga na nga kuha pitaka, pili, Wala may ano. kuha, wala nga na. So mga sinsilyo ra, more sinsilyo ra. Okay. And nung younger days na mo partner, naaman may gamay nga tindahan. So, ang bisyo namong mga igsuon, dili man kwarta kay bukid baya ang among Tama. lugar. So, kanang
ang bisyo, manguha og mga dilata ba? Okay. Kay lutuon sa balay. Okay, tama. Sausage, or Okay. ano diha, corned beef. So, kana lang. Okay. Nice. Pero at Hindi least, wala man mi sa syudad. So, okay. para man mi sa, countryside, no? So, Kani. kwarta ko, wala may Nakatisting na ba ka? Yes or no? Nakipagsumbagay Ay, never. sa imong kauban. Sumbagay ka na. Never. Bisag sa mga bata, Liz. Siguro kinder. Mga kinder. So, mga gibuli ka? Or ka na mga bata ka, sige, sumbagay, yan na. Oh, mag-anak. Pero high school, wala. Wala na high school. Wala na ako high school. Or ikaw ang tipo po nga kung ang gaton di po musokol. Depende. Ako na. There were times nga, almost moabot na sa inana nga punto, pero gyapon, makontrol ba? Okay. Oh. Hindi man ko Pero wala na po to. Siliga. High school, kali, wala na ka nakipagsumbagay. College, seminaryo na ko eh. Tama. Nagseminaryo mo din siya. Tama. So, wala. Buta na pagkatao gini siya. Kani. Nakatesting na ba ka? Nga nag-textmate. Textmate lang. Wala kay kaila. Di pa mo kaila. Mo nag-meet. Tapos, cellphone lang mo. Wala. Kaniyad to sa una. Wala, partner. Sa imo bang kinabuhi? Kano sa ba ni sulod ang cellphone? After college na. After college na. O ka na, o. So, ano na? Wala ba ka nakatistingan na nga kanang wala ka kaila from no one na kay di na text message wala na? man, bro. Ang gatek sa ako kanang mga gapadala og quotation nga mag-offer og loan. May nana ba? Offer og kanang magbaligyag yuta. May Mga nana. wala yung mga high crush, high idol. Kumusta ka? I miss you, mga yana. Wala. So far, wala. So far. Wala. Ha? Okay ka, ha? Nakatisting na ba ka? Nga wala ni pliti sa jeep. Ay, oo. College. Kita, yes. Yes. Ay, nalimtan ba? Sige kag storya sa telepono. Nalimtan. Dili ko kito yun. Gini mo. Ano ni mo, oy? Sa Manila ba yan? Para. So, kaya ka pa kaya pa ko nakabalo nga. Uy, murag wala man ko nakabayad ato. Wala naman, nakalakaw naman ang jeep. So, nilarga naman tong jeep, so wala na. Or napalimot-limot lang ka. Nalimtan yun. Basi nalimtan yun. Nalimtan yun. So, kung kinsa man to. Partner, lisod ba yan? Sa mga inana sa Manila, lisod ba yan? Basin kulataon ta sa driver. Dili ta mamayad, di ba? Second to the last. Ay, kani. Nakatisting na ba kag droga? Never. No. Nay one time nga nag-invite. Nay-testing. Wala sa ka na may uban sa nga barkada. Brad, testingan ni Brad. Ana. Kaya ako sa una high school nga naman nag-invite. May galing kay balibad High po ko. school, wala may high school. College days. Seminaryo po. So wala yung ana. San Beda days, wala man. So sara may imo na testingan nga bisyo. Inom. Sigarilyo. Kaon lang yun. Sigarilyo. Wapugan na kon sa sigarilyo. Wala sigarilyo. Wala. So droga, wala. Walay babae, walay sigarilyo, Agay. walay drugs. Unsa man. Kusog lang ko mukaon. Mga ebidensya. Kana lang akong bisyo. So kaon lang, kaon. Okay. Okay ka na. Kani. Actually, ka na mga Uy, kani kay seminarista. Di, at saka partner, gasto ba yan na? Diba? Tinod na, gusto gina. Ambisyo mo gina number one. So, Kani kay seminarista mga kanila. Nakatisting na ba ka nga gipanguyaban og kanang LGBT? Kabalo ko lalaki mga. Wala gyud sukad. Bisag mga text lang, mga medyo paano wala. mas dagan man kung kauban nga mas gwapo. So, dili tayo. Pahambol po ni siya. So, mean to say, dili ikaw sa imong mga kauban. Wala. Sila mo'y... Dagan man sila gano. Dagan pa mga... Masisira. Siguro kung nain na pulo diha, pang 9 ko. Di ba? So, pang 9 or 10. So, dito sila sa 1, 2, 3, 4, 5. Napay sa last apple. Nakatisting na pagkag pangutang, awa na nimo mabayaran. Ay, oo. Yes. Kanang sa opisina ba? Siyempre, Paliw. Kay, example, mag-lunch mo sa mall.
di ba? Or naay ano, oy, partner, nakay ano diya. So, hanto sa malimtanan ninyo. Oo. So, So kung kinsa man mo diya sorry na lang. interest. Very good, very good. Moto ato nga yes or no, very good. Kung So, katong ingon ka nga Oo. wala ko'y bisyo. oo. Dili ko makaingon nga kay di ko ganahan sa bisyo. I think dili lang na ako ma-afford. Because ang kwarta na ako na naman dito sa akong investment. Okay. So whatever is left is really for ano na lang Oo kanang. na. No, so na-control na ko ang akong more or less lifestyle. Okay. And then siyempre naigamay nga pang date pag weekend with kung malo kanara. Grabe, ano? Kabalong atangan pa ninyo na si Boss Joman Alba na ni siya regular na mo piminti sa gahay ni Bay. Kaya dagang kita mga pangistoryahan, ha? O hopefully, Boss Pohon, Congressman sa First District sa Bukidnon, ha? Kita lay Pohon, First District nga, ay, mag-abot tragedeta diri, ha? O actually, dili na ko totong video kay magpatulo pa ko ani yung saon. Kanang mga diskarte ani. O gikutom na kong maayo ani siktan na ni. Ako na ako ni. Sarap ng ilang burger patty, baga kaya. The best ang burger. Oh, ang sarap. Alright, dagang salamat. Salamat. Thank you very much. Amping. O magpadayon mi sa among pagkaon. Daga.